ng kadiliman. Pangitaas sila. Asa sila nitago? Kutob sa maduulan. Akong patyon. Wak ko nahadlok ni mo! Mas maayo mo sa ukol ko! Karon, manimalas ko ninyo. Kay inyo kong gigae dire. Oras na para mo balos. Asa kong tungkod. Tungkod ng kadiliman. Karon, inyo kong gigaed. Balsanta mo. Tungkod ng kadiliman. Pangitaas sila. Asa sila nitago? Naara day mo dira. Oh, lamig ang ilibang, uy! Oh. Igsoon! Ay kakurat sa ako! Kinsa di ka? Kinsa? Ako ang sundo! Wa mo ko'y sala ni mo! Ano sundoon mo ko ni mo? Dili ikaw ako sundoon, kundi imong barkada! Kinsa di ka sa kong barkada? Gihubog ko niya! Ug iya kong gigapos! Uy, ang anong sa kuha mo kang dool? Kutob sa maduulan, akong patyon! Takloy! Nagkita na gyud ta! Hala, nakabuhay lagi ka! Wa ka kabalo? Nga nakoy kom! Ah! Bisag asa ka mulakaw! Sundan gyapon ta ka! Wak ko nahadlok ni mo! Mas maayo mo sa ukol ko! Ini last word! Unya, hubga pa ko! Igaid pa ko! Tanawa! Nahimo na kang bato!